nakulong sa duging panahon. Usa basa ang balang kasulatan, aron mahibawan ang kamatuoran. Kamatuoran nga natago niini nga libro, nga gipangita sa mga tawo. May mga tao nga gustong bag-ohon ang sulod sa balaang kasulatan. Basa ang balang kasulatan, aron maibawan ang kamatuoran. Kamatuoran nga natago niini nga libro, nga gipangita sa mga tawo. Basa ang balang kasulatan, aron mahibawan ang kamatuoran. Kamatuoran nga natago niini nga libro, nga gipangita sa mga tawo. Basa ang balang kasulatan, aron maibawan ang kamatuoran. Kamatuoran nga natago niini nga libro, nga gipangita sa mga tawo. Nga gipangita sa mga tawo, nga gipangita sa mga tawo, nga gipangita sa mga tawo. Hi everyone! Welcome back to our channel again. At this moment of time, we're gonna sing a song entitled Hain na ang imuha nga pagsalig. Hope nga mabless mo sa awit. Ang kabataan lakaw sudong nga malipayon imong mahigala sa ilang huna-huna, walang kabalaka sa kawat umusabot, nagpabilin ang hugma. Hain na ang imong pagsalig, kung may pagsulat, kung kagoon din ka mo ato. May pagsalig ka ba kang Kristo sa kahalong kinsay mong dampan?
malakaw mga problema. Sa kalit kita naunod tungod sa mga balud, dali aog luwasa o Kristo dawata. Hain na ang imong pagsalig, kun may pagsulay, kun kaguol din ka mo adto. May pagsalig ka ba kang Kristo sa kahadlok kinsay mundang pay, adunay Ginoo. Hain na ang imong pagsalig, kun may pagsulay, kun kaguol din ka mo adto. May pagsalig ka ba kang Kristo sa kahadlok kinsay mundang pay, adunay Ginoo. Sa kahadlok kinsay mundang pay, adunay Ginoo. Adunay Ginoo. Adunay Ginoo. Yes, adunay Ginoo. If you are blessed, don't forget to click the button below, subscribe, like, share, and comment. God bless us all! Kinabuhi mo karon,
sa mga kinaiyahan nga matao. Yes, ang ato ang kinabuhi gasa kini sa Dios aron masud-ong nato ang kalibutan nga matao. Yes. And if you are blessed, don't forget to click the button below, click the like, share, comment, and subscribe. God bless us all. Silang tanan, andam na ba kini palandungan? Si Jesus kung balik na, kumusta man, ikaw andam na ba? Jesus, isukid mo na ba? Kalibutan nga atong ipuy-an, nga puno sa mga kadautan. Kung ikaw sa sala naglunang pa, igsuon ko na hinumdumi kining tanan kay Jesus mo balik man. Pamilya mo kumusta man, kabataan nga gitugian. Silang tanan, andam na ba kini palandungan? Pagalagan karong nagkaluya, igsuon ko magmadasigon ta. Pagtuta, ligunon kanuna, hinumdumi kining tanan kay Jesus mo balik man. Pamilya mo kumusta man, kabataan nga gitugian. Silang tanan, andam na ba kini palandungan? Hinumdumi kining tanan kay Jesus mo balik man. Pamilya mo kumusta man, kabataan nga gitugian. Silang tanan, andam na ba kini palandungan? Silang tanan, andam na ba kini palandungan? Silang tanan, andam na ba kini palandungan? Don't forget to click the button below, click the like, share, comment, and subscribe. God bless us all. Thank you. Hello. Despite sa itong mga kabalaka, labi na sa ito ang pagigbatok ng pandemic disease,
sa kinikahagit kanatong tanan mga kaigsunan. Kung mualagad pabagalit ka sa Dios. Ang panang-awit na ingon, mualagad ka sa Dios. Mualagad ka sa Dios, bisan sa mga pagsulay, walay makapahimlay, ikan sa guman niya. Kita magmadaugon, kauban ni Jesus, kay kita pinili, o ganak sa Dios. Mualagad ka sa Diyos, bisan sa mga pagsulat, walay makapahimlay, ikan sa guman niya. Kita magmadaugon, kauban ni Jesus, kay kita pinili, o ganak sa Diyos. Kita mga lagad sa Diyos, mga lagad ta, kay ako, pamilya ko, mualagad gayud niya. Mualagad sa Diyos, mualagad niya, kay ako, pamilya ko, mualagad niya. Mualagad ta sa Diyos, bisan sa mga pagsulay, walay makapahimlay, ikan sa guman niya. Kita magmadaugon, kauban ni Jesus, kay kita pinili, o ganak sa Diyos. Kita mga lagad sa Diyos, mga lagad ta, kay ako, pamilya ko, mualagad gayud niya. Mualagad sa Diyos, mualagad niya, kay ako, pamilya ko, mualagad niya. Kita mga lagad sa Diyos, mga lagad ta, kay ako, pamilya ko, mualagad gayud niya. Mualagad sa Diyos, mualagad niya, kay ako, pamilya ko, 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 mualagad niya. Soon ko, karon nga panahon, di na natin nahanglan yung sibog pa sa pagpangalagan. Kung sa atong baton, di puno na to atong pagpangalagan to, hapit na mabalik atong buhay nga Diyos. O ikaw ako, dili lang din kuto mo nagkita sa yuta, kapan man nagkita ang tatapuhon dito sa langit nga giandam sa tungkol ng Diyos. Kaya blessan yung tanan. Kung na-bless mo, pwede nyo i-click ang button below o subscribe. Kay kadaugan
pakulangan. Maangkon mo ang tanan. Si Jesus nahigugma sa katawan, labaw kaysa lahanggan. Iyang dugo ang tanan dunay kaluwasan. Kung si Kristo ang imong abyan, duna kay kadaugan. Sa tanan mong gikinahanglan, ikaw dili pakulangan. Maangkon mo ang tanan. Kumusta man, gihigugma mo ba usab si Jesus? Iyang sugo ang tanan, imo ba gituman? Kung si Kristo ang imong abyan, duna kay kadaugan. Sa tanan mong gikinahanglan, ikaw dili pakulangan. Maangkon mo ang tanan. Kung si Kristo ang imong abyan, duna kay kadaugan. Sa tanan mong gikinahanglan, ikaw dili pakulangan. Maangkon mo ang tanan. Kung si Kristo ang imong abyan. Amen. Kung si Kristo ang imong abyan, duna kay kadaugan. Amen. Og dili gayud kita makulangan. Amen. If you're blessed, don't forget to click the button below, click the like, share, comment, and subscribe. God bless us all. Sa panahon nga moabot ang mga pagsulay, ayaw kalimot pagampo kanunay. Si Jesus ang dalang panantang, ayaw kalimot pagsampit kaniya. Si Kristo ang Diyos natong tanan, gumanya atunang nabatnan. Muduol ta kanunay kaniya, ang Diyos dili kanato mobiya. Sa panahon nga moabot ang kagulanan, hinumdumi nga lumalabay lang.
katawhan. Dios siya nga gamhanan ug siya ragyod ang Dios nga naglalang kanatong tanan, mao ato siya nga dalaygon O saligan natong tanan. Amen. So, if you are blessed, don't forget to click the button below, click the like, share, comment, and subscribe. God bless us all. Maayong hapon. May hapon. So, karon maato ta sa spot kung asa ta mag-video. Yes. So before that, amo sa ipakita sa inyo kung unsa kanindot among kalsada, o di ba? Nindot yung among kalsada. So naata diri sa duol sa among balay, ang among balay to adito. So naadira among balay. So karon tara na. Ato ta dito sa titutulan ko ni kini og igsuon kumusta ka. Unta ma-bless mo ani nga kanta.
kayo na to mga igsoon, sigurado gayon. Mao na nga atong hinumduman, na kung mabuhi man kita, mamatay, atong hinumduman, kinahanglan niya iya kita sa buhay. Ang Ginoo magapanalangin, magatabang ka na tong tanan. Bye! Love to sing a song for the glory of the Lord. Taking care of cats and dogs, sleeping with my cats in bed. Is that what I love to do? I love to hike mountains and stargazing at night. Watching videos online, series and movies in TV are my favorite habits all along. Siblings in the family, 3 sisters and 2 handsome brothers. My beautiful mother's name is Nisita Kumaling Laranjo. Edwin is Naranjo, my father's name died in 2013. My mama and papa, the apple of my eye, and the whole family. Ayaw kong mawalay sa kanila, dahil mahal na mahal ko sila. I love to sing a song for the glory of the